1434 na si Gerald Trip mga bay. Naglingkod ra. Atay kita karan pistol. Ay, ay. Hindi ka ganahan ako ng uwa. Shout out na lang sa Inmax. Ya, katuya si Inmax. Pati tiga sa Inmax. Grabe na. Di juga mapakita sa kawawa. Jangan. Kira biar apa? So, naka-inmax siya. Bago yung inmax no? 2020. So, patis drive niya yung inmax. So, pag gani igli. So, i-review na to yung inmax. Namun nagkuhan sa kuha na nanghangiyaw ba? Moto sa imha ko. So, mag-set sa schedule sa kuha. Pag-PM lang sa kong Facebook page. Facebook page. Ayo, lunis ay gaha ka-duty na ko na. Domingo ba akong rest day. Sige ra. Ha? Parebiha ko si mga ha. Share ba? Like, share, comment, share. Shout out. PM ka sa Facebook page ha. I-PM lang ko. Dito. Dito na inigkuhan mo ka na makabakanti ka. Kahit saberte ka sa vlog na ko. Wala, ginanamandar ko mo to. Napultang. Kahit what's up mga bay? So karon mga bay natay ka gids XRM 125 naka-clutch lining ani mga bay. Ang gamit ani nga clutch lining niya kay Pitch Bike Coil Clutch Spring. Ayan. Shout out kay by Gerald Trip. Power na kayo ni ba? So naka-clutch spring yung mga bay. Unsa sprocket ni mo gamit? 14? 30? Ha? 1434. So naka 1434 na si Gerald Trip mga bay. So sa kuha 15, 38, 36 akong sprocket combination mga bay. So matestingan na namo ni karon amuang motor. Ihas may nakakalkal pipe pero iha na pinalit gina iha power pipe gina iha mga bay. Ako kalkal pipe ra ko. So sit up sa tag kuan kamera. Ha? Telescope. Pang telescope. Last option nga brake. Design mo muna. Sige kamera mga bay, ilhan balaan generon nga na mabilin ka. Naka-pitch bike na, gyaro generon ba? Yeah.
Kodos di road trip mga bay. Warm up. Naglingkod ra. Atay kita karan pistol. Allah. Gudugan ang animal. Naglingkod ra, giatok sa. Allah. Pilde na mga bay, klaro na kayo kong pilde na. Naglingkod-lingkuran ra. So, kanang-kadagan, naglingkod ra, pila kayo speed na. Kakuha, 97 pa. Diwa na kapili na yung doon siguro ko pa-block. Nakaamot na kagwanti na to? Katangadagan niyo? Di ate ako wala, 97 ra. Muray akong naimong kami raw na kuan. Mura, 97 ra. $97 ra ko mga bay. Gitinuod lagi ko nyag maayo. Gihapa lingkod-lingkuran pa gani ko. Ha? Apaan na to mga bay? Okay, pinsuwi na tong motor mga bay. Oh, naan ka na naghapa. Kaya ka na. Superman! Pila? Nagugol-wigol ang abante mga bet. Wigol-wigol pa dyan ang abante. Ha? Wigol ka na. Nakabalik ka. Wala man ko di ba? Luag na akong dire oh. Lisdanan ako dire. Bull race. Oh, muna nga ana-ana na siya. Pila? 120. Katong pag-overtake naman sa kuha. 120, ako 100 ra. Mura. Oh. Karay, kaduha na tong balik. Singa na to. Eh. Ano na ito mga bay?
Pila? Pila? Ha? 120. Saka 103 pa. Papadyo ko na abot og 110. Di wala kasi kung nagpatsinsuil manggod. Dua kabulan na niya ako ah. So wala. Absan niya posto mo eh. Grabe mo 120 na mo steady ba? Di, dali na kayo 120, maglingkod na ka, 110 na. Mo gani, anon karon wala kay hangin non ron. So layo na kay niya mong gidulaan mga bay. Nananis mga mga 800 po 500 meters ni. So mga 500 meters. Eh. Wala na, bang na lagi ko motor mga bay. Oh, di. Ayok na kayo sinunod oh. Kapas kayo ko ano. 120 na daw siya. Kapildi mga bay. Kusog di kasi sa hikar eh. Kasi ko mga bay, di ko kabot og 110 jud. Tip sa kung taon ako. Na, talo na. Pildi. 104 ay. Wag yun, di naging mo 110. Nay, wala na gyud, di na ko kaya gyud. Kung grabe po sabay di na mo 110. 104. Nya perting layuan na ba, di ba? Nihapa na jud ka. Layuan na kay nako eh, katong imo na jung gihapaan. Mga kwan jud akong bilin dito ka black, mga 8 siguro. Wala na. Minus sa kay motor bay. Mabot kay 110. Di mabot og 110 bay, tingala kita ko karon. Karon bay. Nakabalo na jud ko kung anong wala gyud perti nang nakang layo ag bilin. Nakakam so din. D5 ang brand pang XRM 125 gid nga cams mga bay na din ni cams ning inani ya. So nalupigan ang Reader D kasi ang Reader D ba pay cams. Pero sa clutch lining nga pitch bike na ni siya baligya mga bay. So maka-clutch siya, naka-clutch lining, pitch bike pa ang clutch lining, naka-clutch spring, naka-cams, D5 na cams, naka-40 pa mga bayon, napay-dagdag, wapay air cleaner, pistol, naka-high speed, 1436 no? Sa 1436 ka ba? 1436, ay 1434 pang sprocket mga bay, grabe na naka-high speed. Wala eh, nitap na sa 125. So makita na lang, mangayo ko cut mong video ha, mag-post ka. Grabe. Fluya na ako kagyo eh. So, tagaan lang ako. Mangatag lang ko sticker. Yan mga bay. Ay, G-Road Trip. So, duha ko yatag siya mga bay. Kay duha yung motoran eh. So, shout out kay bay G-Road Trip. Ano akong bago nga sticker? Ya, ati kusugan na kayo ng motoray, daga na kayo na scam ani, marga scam jugo bay. Tingala manggugo sa iya nga naglingkod raman. Relax raman kay nga atis na ako muna nako apa-apa yatis. Animal, nagakam to day ni. So pilde.
Ano gyud?